and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Aldrin, si Miko. Oh, May kaubang babay. oh, unsa? Ngiya si Bimiko? Ay man. Likod kito ni Miko. Di ko mahimong masayo. Asa mo? Daya asa mo ka? Uy, uto na, misirit na. Noon sa nibabayana? Kalangas ba? Dong, diyang bayad sa among gikaw, no? Imo na suklian na. Salamat ha. Sa kalugaway ni Estila. Nayabag ng itaw ni siya. Iyang gugma di Bimiko, eh. Ito na. Uy, nagupo-upo sa dakong haligi sa bridge. Uy, muram siya nangukoy og kukok. Tanaw na ko. Kung kinsa nang iyang kauban ni Miko, be. Tanaw ko na. Siyam siya nitawahan na, eh. Di mo matagbag ko silang kababae. Tuwa na. May gihupan na sab sila. Unsa? Kinsa may ilang gihupan? Awa pa ko magkaklaro kay nanghupo ang sab ko nila. Mao ba? Sige. Ayaw gina sila buwagi dito ha. Day, gutom naman day. Uy. Ay, taon diha. Bisan biskwit lang. Aron dili ka mapuang. Sige. Uy, may balhin sila laing haligi. Palhin sab ko. Nya arang salbahis ka, Miko. May paniyang agpais babay. Andi lagi ko silang layo. Aron dili siya makakita na ako. Ayo. Day! Saan man? Si Miko, gid? Hain ba ng Miko ng imong ingon ba? Narao. Uy! Tangkugo mo na. Tangkuko karon. Nagdalikod mo na. Oh, ayan tangkugo. Oh, siya gitod na. Karon kang mikuha ka. Karon uy. ka babayana ka. Uy, usap, ganong may pulit pa ka ng bato. Usap mo ng bato. Aron ipuspos sa uan ng Miko. Ayaw di mapreso daw ka na. Basi mamatay na sa Miko. Kalma na. Bugna walang muna-una, good. Ay, paggamit ng bato. Ay, pupug ka ng bato. Sige. Bugno lang. Karon ka. Oo, tam, sirit ay. Wala mo, bugno gito. Surprise ka, Patay Miko. kami kuha ka. Kay katagbawan, dagang ka. Dito ha! Aray! Una! Usa ni uy. Hala! Usa ni. Hala! Kimsa ka? Hala, uy! Nanong Anong number? Dili si Miko ang gibugno ni Stila. Hala, patay kang Stila ka. Ay, Hala! Uy, ang babae, oh! Numang ka, oy! Pasaylo. Pastilan, Sir, ma'am, kining pasaluwa taon ninyo akong igsuon taon. Wa mo gud siya makainom siyang tambal. Mao ba? Oo. Mugno gam. Dami ang tabarso. Sorry kay. Nindot mo sa gut. Ay lang itaon, sir. Tambal? Oo, tambal. Ano Sorry kay ninyo ha, kanang bagom siya nagkagawa sa mental hospital ko taon, namugno ba? Buang day na siya! Gamay. Usay buang, ha? Ay, Mas buang kapag naon ako, day! Mas buang kapag naon ako! Dali na ilom na si mong tambal din ha. Aron di ka malibog kay ibalik ka sa mental hospital anang kalaki nimo. Unsa? Huy, Aldrin, ayaw kong ilang na buang ako, ha? Dali na, uli na ta, dali na. Kaon na ta. Aron di ka mamugno, dali na. Kaon ta ha. Hoy! Ipagkain na dito sa mental hospital, oy! Oh, igain bitaw. Pinabuang na nasgog na! Oh, igain lagi, igain. Hoy, pangit! Oh, Lisgat kong ilong! Lisgat imong ilong! Day, pabangbuang. Ikaw ang isod sa mental kaya nasayo kong porma ang ginuos imong naong! Day. Reject kag naong! Reject kag naong! Pabangbuang in taon. Kulakot ka. Ay, pangaway, ha? Hilap. Dali na. Mamiya ta din, eh. Palitag tambal, ha? Palitag tambal. Tambalan ka. Aray, kuguro, ay, Tambalan Andre. ka. Tambalan ka. Opa! Human na ang salida diri ana. Unsa pa may sulod akong buhaton ha? Sundi una ng Aldrin. Kung hain ang magbuyo, aron kumpleto ang imong pagpaniid. Unsa? Mo'y gidangat nila kawa. Kasudlon akong CR. At tusa lagi una na. Sundi gida si Aldrin ha. Sundi gyud. Nahala oy. Ako na lang amaman akong gibati aron dili ko mubuhagay.
Ano na gud paghilak dahil sila? Buang. Buang karon. Ano? Ay, pagreklamo. Ikaw ay paduol ako. Ay pagduol ako ha. Ito kas at maglingkod, kinaglagot ko nimo. Ay, nagkalagot ako, good. Igon, tikang giluwas ba nga, di ka mapreso. Di man hilabot, inang hilabot. Nakatuman na ng tambal. Laliman ka, nakurat mang imong gibugno, uy. Bisudot ang matas babaya, do. Ong, nagtuo man kong asimiko nang akong nakita, bud. Maugig tang kugo lagi. Ulo na, di kakatagas panahon, eh. Daghang parehas, naong. Daghang parehas likod ni Bayniko. Ikaw masagod. Basta ka naglagot ko ng adlaw, bisit! Bisit! Ayaw. Kalma. Ayaw mo kay buang. Ano pagbota ko ha? Balik na! Ayaw, day. Ikaw ba? Hilom. Musamot ko ito, kabisit yung kinabuhi. Kung wa pa sa madasa kung papamakag nga buang ka. Utro sa ka! Ano yung makabuang ko, ha? Ay mo kadlo. Nakatuman ng tambal, nakatumar na. Shh, Lord, pasiluan daw ko na makakuha. Ay, ito ko suko na ko, Lord. Para! Asa naman ka? Aday, bera, ito buang. Dili, para! Ikaw may buang! Manaw ko! Ayaw. Para! Kayo mo pauli na ko! Para! Patuo, ha? Ihatod tikas niyong bayad, ay. Para makasiguro ko nga, di nagyod ka maghikog. Uy, ana. Ni ana mis kabayan. Murag bahay na nis babay. Anang estila ba? Unsa man mahimo na ba kung pauli, ha? Puslan man nga, gisundan na nimo si Aldrin. Lahos na lang sa ilang bahay. Agoy. Ipayuday ko makasiyar ini. Antusa lang una na. Klaro kaayo nga, mupauli na si Aldrin. Ana. Nanglimbaw ang akong balhibo, eh. Kauwaw ka, no? Kung ari ko diri makapabuhagay. Ayaw magsige ko na ako na imong gipati. Concentrate sa imong gisundan, okay? Kuyaw na ni. Okay. Ay, salamat. Murag mo biya na ang lalaki sa babay. Sige na, Stila. Katuog na lang, ha? At magwapa kag samot. Relax na, oh. Gwapa na, day. Pagdahig na, day, kuwang ani. Shh, ay na po nagproblema, ha? Relax na. Sige, di ko makunaon og problema. Og tabangi ko kunaon kung sa sunod na kong buhaton, ha? Awa na problema. May number ka na ko niya, doon sa ko number ni mo. Ay, stang hayahayan yung taga-syudad, no? Manawag man na mo. Kung na may toyo sa inyong amigo. Lahi sa bukid ba nga, mula ka pa may, aram ka adto mi sa gusto ng mga doon. Pero abi mo, mas ganahan ko sa kinabuhi sa bukid. Kung taga-bukid pa lang unta si Miko, parehas ni mo, Aldrin. Wa to ko'y problema. Ay, napunauna na. Mabuang na ka. Mabuang. Hindi magugubuang, goy. Kalimot ko, sorry. Makaka mag-aato. Siluap. Kuan ba ka nang, ay nagunauna na kay, muli ko sa manya ng utok ni mo. Sige, adto na ko, ha? Ayaw una. Ano? Aldrin, Nga naman. sultihan pa ni mo si Miko nga maghikog unta ko. Tungod niya. Dili. Nganong dili man? Anong dili siya mugara? Mugara naman ng lalaki. Kami mga lalaki, mugara. Mami, kung na gusto mapagkamatay, tungod na mo. Busa, ato lang yung sikreto. Sige. Ayaw na lang nag-isapa niya, ha? Oo. Sikreto gani. Sige, babay na. Katuog na. Kay, lagom na kinain mong mata. Ate! Mimi! Nausa man ka, uy! Manuslok man kagsampo. Ang! Sige man kagtungok diya! Nga na diya ka, ate? Ay da, sumpay pa ni sa akong trabaho. Trabaho pa di ay ka, ate? Bisan niya kasabay? Oo, maumaginoy among buhat ni Kuya Tito ni mo. Hain pa di si Kuya Tito, ate. Magpalit unta mig mangga. Huwata lang, kay doon na pa'y dilakaw. Aw, sige. Nianas Tito. Hello? Kumusta na imong lakaw? Okay na. Ay, makasiyar na ko.
Kay mi pauli na katong Aldrin sa ila. Sigurado ka nga naa siya magpuyuan ng baya? Ay, sigurado, oy. Kay doon ako siya yawi. Oh, okay. Sige, makauli ka na. Ay, di siya kong pauli, oy. Di pa ko mauli. Mag-CR pa ko. Okay? Bye-bye. Natultulan na kini Tito ang baya atong Aldrin. Nga nang gusto mo ka makatultul sa ilang bay, ate? Muadto ka? Mangayo kag kwarta? Kinahanglanon ni nato sa among trabaho. Og ikaw, ayaw pagsigi pangutana diha. Kay bata ka pa. Api lang ko, ate. Uy, aron makakwarta sad ko. Unya na. Wa pa kay imong buhato nun. Pagduwa lang una dito. Bay? Bay? Ay man si Bay Miko. Minga mong bay? Hain ka si Bay Miko. O pa kasi mauli. Oh, uy. Ang among iring tambok ko. Iring tambok. Ikaw rin mo sa din eh. Oh, kaluoy mo gilaay ka. Mga tugtog sa diha. O pag di mauli si Bay Miko na. Sa iyang kwarto, tanaw na ko. Basi nakatuog to. Bay Miko! Naka ka diya? Nisunod mo di kang iringa ka. Mayatakan di ka? Basta maglakaw kay ko. Ngiyaw si Pirmi. Pirmi, ngiyaw ha? Pragbantay kung naa ka. Ano sabihin kwartong Bay Miko? Kung man mahipo si mga nagkatag ang mga butang. Huwag pag di siya mauli. Huwag pati nga mahapnig ang mga butang niya. Ay, magluto na lang ko eh. Ate, wa pa mauli si mama. Dukay lagi kay siya na uli. Na, niya na to rin, uy. Pagduwa na lang dito sa imong higdaanan, lakaw. Uy, Oh, kuya! Tito? Ay! Haska kaligrihas kong lakaw ng adlawan, ay. Nakakita ko gustong maghikog. Unya, bugnoy. Alingaw kay ko. Unya, klaro ba ang address atong Aldrin? Perting karuha. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Ayaw, ayaw. Ay! Idaman mo ko. Gisunto ko na kong lalaki. Naigo ko nung akong ilong. Mong nagkapos nga ko sa dugo. Uy na. Kisa man ko sugay nanuktok. Si Miko ang tingali ni. Huwag tingin makadagyawi. Nana, kadiyata nga. Nana. Uy. Unsay ato, sir? Ay! Manantok mo ka! Kinsa man ka! Alay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!